Kita karon magtinaro samtang may panahon pa. Doon ta si Kristo kay ang kaluwasan na ba bulahan ang tao unang mabanaw kay sila ang matarong o pagadat unsa langit no tuloy ana sa Diyos. Ikaw higala, muban ka ba sa pagsugat sa kalangitan? O haunta ni Kristo nang matinuman sa sugo niya. Bulahan ang tao unang mabanaw kay sila ang matarong o pagadarun sa langit no tuloy ana sa Diyos o pagadan unsa